dinhi sa Sugbo, bisan sa pagpatuman sa no left turn policy sa barangay sa Banilad Talamban Road, naghuot gihapon ang mga sakyanan. Apan, gingong mas maayo kini kay nag-irog na kung itandi ni atong wa pag-iimplementar ang maong traffic scheme. Usa sa mga gibasol ni Cebu City Mayor Michael Rama, mao ang University of San Carlos Talamban Campus ug ang way klarong pag-establisar sa agianan sa mga pedestrian nga nakatampos sa paghuot sa trapiko. Buot sa mayor nga tangtangon ng Coral ug isibog paingon sa sulod sa eskwelahan. Gitahasan ni Rama si Ruben o Ruben Almendras, chairman sa Traffic Board, o Attorney Rafael Yap, chairman o executive director sa CITUM, sa pakiginabi sa tagdumala sa USCTC bahin sa plano sanglit nagsingabot na ang Asia Pacific Economic Conference sa 2016, ingon man ang International Eucharistic Congress. Ang CITUM gipatuman ng no left turn policy gikan alas 6 hangtod sa alas 10 sa buntag o mubalik alas 4 hangtod alas 7 sa gabi matag adlaw, uban sa pagdili sa loading o unloading sa mga pasahero at ubangan sa USCTC. O ganiya,